Sa ba itong pagkahitabo ato? Napildi man ko? Grabe ba itong gibuhi ng kwarta ni Ja? Nga kasaligan ito na ni Ja? Ja pa'y leader. Unsa? Salig pa ka nga ikaw ma-leader? Ja, ingat tuon ra ko. Karon lang makang indua ka, makahawag sa imong gipuy-an ron. Go! Kontra! Go! Go! Namutawas na ron! Patuloy itong bayron! Go! Gawas dira! Di gani ka mo gawas na ron! Patuloy itong bayron! Sa! Di gani ka mo gawas na ron! Dua! Buto na itong bayron! Slow! Hoy, si Hal! Isa may problema na to diha. Parang singgit-singgit man ka. Nangin daw! Si Hal, kalma ra. Dili kay kalingaw kag singgit-singgit. Ano yung kalma kayo na pildi ko? Si Hal, dawata lang magkapildihan ni si Hal. Ano yung kadawat? Kadawat kas gatag ni Indo, no? Oo, giduulan man ko. Lisod pagbalibara na to. Waga, nimog nang asendo. Dito. Karon laman ni. Patay ni si Indo ron. Kiunsa naman ni Jack Kwarta. Naara pa ka dito'y palak ng palit og Rosie. Yay, bagong rose. Ha, dara ka. Go! Uy, saban. Asa man tong pagkahitabo ato ang napildi mo sa dumpuro? Saban diha, ang di ka mapildi nga. Ngilan mo kag batasan. Nga, bago mang motor. Sa may motor nga. Uy, natural. Ako nang giloon sa asay, 50 mil. 50 mil. Kakuha naman na, kabarato naman na. Ang kaburato, mao gani, unsa. Ano magkwarta nga ang gihatag nimo? Natural, akong gatag sa mga katawhan. Biso pag ako pong pupito, naunsa ka ba? Katungway mong gibuhi ang kwartawan na to. Unsa, pangitaw pa to nimo na nga. Waan na. Wa na imong baga, nakapat magagbagong motor. Gaging na kagilonin na sa asay, 50 mil. Unsa ka ba? Bantay-bantay lang makadoa. Pildi. Nung sama, di ba kadawat sa kamatuuran? Diyan ka mo diha mga kapitan ng konsihal. Huwag napildi na mo, huwag na. Unsa ba mo?